Nahulikam ang modos sa mga kawatan nga nag-shopping kunohay sa usa ka sari-sari store nga walay bayad-bayad sa Basak San Nicolas. Dakbayan sa Sugbo ni adtong Martes pasado alas 6 sa gabi. Samtama suspek daling nadakpan sa kapulisan ug nabawi ang ilang mga kinawat. Ano ang report? Sa CCTV nga kuha sa tindahan makita kini mga babae nga busy sa pagkuha sa mga tinda nga nakastock sulod sa usa ka tindahan. Makita usab ang laing babae nga nakabistida diin gipang pasok na diay ang mga nakuhang tinda. Samtang ana usay lookout sa gawas kauban sa grupo na matikdan ang gihimo sa mga kawatan dihang nadiskubrihan sa tindera nga ni gamay naman ang tinda. Busa gitan-aw ang CCTV ug didto nakita ang gihimo sa grupo. Nasayran usab sa tagya nga 5 ang nagtabang aron molampo sa krimen. Din aduna matud pay laing mga babae nga nagpakwinta sa counter isip paglipat-lipat sa tindera. Mukabat matud pa sa 15,000 pesos ang kantidad sa mga tinda nga nakawat sa mga suspek. Nangumpra man ko, niya akong tinira mo na. And then, naibunga akong tinira nga, nahawa na nga mo ang displayanan ba? And then, paliw ko view sa CCTV, kay murag nakawatan dita. So, pag view na ko, nakita yun na ko, 5 sila nisod, gikan sila sa barangay, yun nisod sila, ang unang nisod isang girl. Na yun, nisunod ang kanang tambok, nisunod ang laki, so nagbilin sila daag bag sa gawas. Daling nakadangop sa Police Station 11 ang biktima ug ipahigayon ang operasyon, di na timingan nga mibalik ang mga suspek aron manguha na usab og mga produkto. Dinhina nadakpan ang 3 ka mga babaeng nalambigit sa modos ug dihang giadto sa mga pulis ang boarding house sa mga suspek nakuha og balik ang mga kinawat nga mga tinda. Desidido ang tagias tindahan nga mapasaka og kaso batok sa mga kawatan. So, yung mo file, para tagam sila. Kaya dili lalim kaya mga kwarta. Nasayran usab sa kapulisan nga gikan subang dapit ang grupo ug wa nila ipadaplin ang posibilidad nga mamiktima kini so maabot nga palarong pambansa. Ilang beses na pala itong tao na to na nahuli. May possibility na mangigon ni sa palaro. Kung sabi ko nga kanina na itong mga tao na to hindi to taga dito sa atin, taga Bacolod ni sila. Samtang nagdumili sa pagluwat ug pamahayag ang mga dinakpan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.